Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog sa Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Samtang nagilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapihan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda. Kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluan sa Jesus usan ining sakayan nga iya ni Simon ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod sa Jesus sa sakayan ug gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, gingnan niya si Simon. Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, naghago kami sa tibok gabii ug wala kami nakuha, apan kay nagsugo ka man akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug ilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha nga tungod ini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa naitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila sa Santiago o si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya mingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maadzong buntag kaninyong tanan. Kagahapong adlaw sa wapami muli ni sa Bohol, ibisita mi sa usa ka dakong prisuhan sa Puerto Princesa. Gitawag ni og Iwahig Penal Colony. Diin mo ni usa sa mga kidak-ang prisuhan sa Pilipinas, ang lain to sa Davao. Pero kining maong prisuhan ang mga piniriso wala isod og silda. Kay dako man kayo ning compound, ang mga piniriso malabyan nimo sa kasakinan, ikasugat nimo kay do na may tulo ka color. Ang naa sa minimum mag suot na siya t-shirt nga brown. Ang naa sa medium magsuot og t-shirt nga blue. Ang nasa maximum katong mga bag-o pa o mga dagkog kaso magsuot og color nga orange. Moto nga sadang padung na mi mugawas sa mong compound, mihatpit mi sa usa ka tindahan nga namaligya og mga souvenir items. Moto nga usa sa mga nakita mao ang kasagaran palita og mga souvenir, t-shirt or key holder, pero mipalit mi og t-shirt nga color orange, na dakong marka Iwahig, na deskilid, mga piniriso, napagid akong litrang P sa likod. Unya kaming tanan nga mga pari, namalit mi og among gisuot, nga nagsabot mi nga ato gyud isuot, gunad dinhi dapita kutob sa hagna inig uli nato. Bahala na gun sa isultis mga tao sa eroplano o baka sa asa tabita magsurusuroy. Moto nga pagsunod mo sa airport, ang tanang mga mata sa mga tao di agyo tanaw namo. Nagunas mo Senior Ore, sunod si Mursabet, ako'y kinawian kaya ako may tigbit-bit sa malita ni Monsieur Ore. Moto nga kadugayan miduol tong babae nga pulis
Mingon siya nga, si Chicha, asa mag inyo mga release order? Ag Simon Senior nga galibog unsa ito ba misag, ha? Gara-garaon po itong mga police woman ha, kaya ini siya nga, di bitaw joke ra, binuang ra to, bitaw padayon mo, nisod mi dito, isa kay Mr. Plano nga mao lang gyapon ng itabo ang mga tao mutanaw kitsa maning matawhana na may pinirisong insect na apoy tiguang murag taas og sentensya ni senyor kay giuban na sud sa prisuhan na apoy uban gipagawas na kay misurrender ang nagdas o ang warden og nagdas prisuhan kay kusog mangaon mo ng persing tambuka. Napoy usa nga upaw murag hapit na isod sa o palingkuron sa silya elektrika. Moto nga pila istorya niabot gyud mi sa Cebu. Nidong mi dito sa SM nga nagsuroy-suroy. Hangtod mataw mao lang gihapon, masig tan-aw. Ningon ko sugulingon, beting sikata na to ani no. Pagkahapon, pagkangit-git na dito mi sa padong ni mo sakay sa Ocean Jet na dito ko sa likod kadugayan sa samtang nagpaabot mi sa fast craft day laki nga miduol na ho nangutana siya nga bay asa mo padong ni ko muli mau ba di sa po mo gikan mi sa Iwahig moto nga mo ba unya kung malagi mo escort igog mga laya naman mi kadito mo sa likod unya samtang isa storya mi tan-aw siya ni Monsieur Abit nga nag-update sa Facebook siguro to nagkuhan sa iyang laptop ningon siya kuyawa po mo no piniriso di laptop naman mo moto nga sige gyud pangutana tong maong tao niyo siya nga unsa po'y kaso nimo bay kiniron sugod og pangutkot unsa po'y sumangil og kaso ha niyo kog nangawat og iring mura lisod pud kayo moto nga ningon ko sugalingon nga secret sige sa pangutana unsa po'y kaso anang putik buhok niyo siya nga aw kana murag tulo may girip ana mo nang namuti na ng buhok ana kay dugas prisuhan ningon po siya nga aw mudawat po prisuhan og import ngano mayon kag import kay na mo poy nakunoy hapon og insect kay da maserviren kyong-kyong nga mura pug hapon mo to nga sa istorya sa upag yun mabot ang fast craft ningon siya nga pagtarong ba ngano gasuot mo na wa ka kita nga dako yung ubos Iwahig souvenir moton mo tanag unsa may yung grupo ba niko nga bitaw kay nabot naman ng fast craft niko nga bitaw mga pari mi nagikan mi sa Puerto Princesa kay nagsuroy-suroy di ba mi piniriso ha pero gituyo ning litrang pi aron mahil ibawaan mi dili piniriso kundi mga pari may so nga Kristo ang ipambit ning maong makalingaw nga kasinatian presko pa nga kasinatian tungod kay danaw nakita sa mong tao nga wa gyud siya muhunong pagpangutana naho kundi kumutug-an sa tinuod sige siya og pangutana og tinuod bagyo may mga piniriso o kinsa mi unsa kuno mi nga agency tungod kay gusto siya makibaw kon tinuod ba gayud kami mga piniriso kay kasagaran makita antong piniriso na magyoy gwardiya pinusasan natingal siya kay kami piniriso ha dagkog mga malita di laptop pa napaydahang pasalubong ipangda mo nang makatinga pero how nakita sa mong tao ang iyang perseverance nga wa gyud siya muhunong pagpangutana hangtod siya
makaibaw sa tinuod. Kining maong kiniya sa mong tao may igsoon, may sama raw sabni sa kinabuhi ni Simon Pedro da sa Ebanghelyo karong adlaw. Tungod kaya ito nadungog nga si Simon Pedro niwaswas na siyang pukot kay ibo kabi siyang nangisda pero wag siya magkuha og isda. Apan tungod sa kaayo o tungod sa kadasig nga gipakita ni Jesus, gipabalik si Pedro pagtaktak siyang pukot aron siya makakuha og daghang mga isda. Siguro sa unang bahin kung maingon ta nga wa makakuha si Pedro, siguro may kaingon ta daghang mga isda din maingon nga di malas rong gabi una. Pero nining maong ebanghelyo gipakita ni Jesus nga wala siya magpakita siyang kagalingon nga may kumpit siya kang Pedro, nga sayang pagsulti kang Pedro nga itaktak og balik ang pukot ug makakuha og daghang isda. Wala kini magpasabot nga mas expert pa siya kang Pedro nga mangingisda, kundili gipakita o gipadayag dining maong ebanghelyo ang appreciation nga gipakita ni Jesus ngadto kang Pedro sa dihang si Pedro misugot nga ipataktak pagbalik ang iyang pukot. Nini gayuna gipakita gayud ni Pedro nga ang iyang paglaom nga makakuha siya og isda nagbunga gayud. Kining maong ebanghelyo maigsoon nagpadayag usab kini diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga atong kinabuhi o ang atong destiny is not about mingon ta nga paswertihanay ra man ning kinabuhi. Dili kay ang atong pagtuo, ang atong kinabuhi is about total submission to Jesus. Ang atong pagsubmit sa atong galingon totally ngadto sa Ginoo aron siya andam nga mutabang o mo provide sa atong mga gikinahanglan. Diya sa atong katilingban karong mga panahon na maigsoon kung atong aninawon pagayo pila ka mga tao karon ang nawad-an sa paglaom. Kilabi na katong mga tao nga adunay mga sakit nga way kayuhan, labi na katong mga tao nga nagantos sa sakit nga cancer nga wanay kayuhan, o baka katong mga tao nga naa karon sa prisuhan nga wanay kagawasan. Kining mga klase sa mga tao usahay makaingon ta nga mawad-an sila sa paglaom. Ug gani naiuban mingon pagani mas maayo pa na lang og mamatay. Pero ang kidak-an nga hagit alang kanato karon maigsoon mao ang unsaon nato pagdasig nining maong mga tao nga magpabilin sila silang paglaom diha sa kaayo ug grasya sa Ginoo. Sama ni San Pedro da sa Ebanghelyo nga wa gyud siya mawad-an sa paglaom, mawad-i sa paglaom. Nagpadayon siya sa iyang pagpanagat tungod kay mituo og misalig man siya kang Hesus. Kini usab nga kinayo maigsoon mas nindot siguro kung mausab ni ang angay natong batunan o angay natong sundugon diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay kini maghatag gayud kanato og kadayganan, makahatag usab kanato og kadasig sa atong tagsa-tagsa ka galingon aron kita makakita sa grasya ug panabang sa Ginoo. Ato inunuman maigsoon nga sa matag higayon nga kita misaulog o mitambong ning santos nga misa, kini usab naghatag kanato og paglaom sa atong tagsa-tagsa ka galingon nga kita usab nangandoy nga hatagan sa Ginoo sa tanan natong mga panginahanglan. Og bantayan usab kita sa Ginoo, hatagan kita og mayong panglawas aron kita makapadayon sa atong panaw. Hinautong ta maigsoon nga nining mong Domingo din atong isaulog kining mong Eucharistia, kita usab madasig o magpadayon sa atong panaw uban sa paglaom o paghigugma o labaw sa tanan pagtuo sa atong Ginoo nga unta ang Ginoo sa kanunay maguban o maghatag sa atong mga ginahanglan.